galingan akong naong ha. So guys, for today's video, mubalos ta ni Boy Amaw kay last time kuan ako man yang gibiktima so karon mubahos ta guys. Kita na sa imong biktima ni Boy Amaw. Timing kay guys kay natulog. Natulog siya guys. Palos ta guys. Pagkakataon na natin to. Marjon. Tataglungsod na. Sige na magtando, oy. Taglungsod na. Na, palitag sudan. Palitag sudan ba? Duka pa kayo. Bangon, oy. Marjon. Palitag sudan ba? Mukha niyo bagon karon. Ka-cute Boy Amaw. Oy. Sige na ba? Napalitag sudan. Mukha niyo sikunde karon sikag pamukaw na rob na. Sige na, good. Na, kadiyot ra. Hala, oy. Oy. Ano ba? Nagigil na ra ba ko ni ma? Palitag sudan. Nagsabot na bita ganiha. Mauna, dugim kay matog. Sige mag-scatter. Hapit nagyog ko mag-ilis ubana ba? Ay sini na. Na? Uy, si pamukaw eh. Narasa na ron. Sutso na. Pao, yawe. Dali, oy. Asan ta? Lungsod lagi. Asan ta dito? Asan ta dito? Palitag sudan. Ay. Dali ta to kay matokon duka kayo. Sinilas diri. Ay. Dali, oy. Kay udto na, oy. Suot. Ay, ito mo na akong naong. Hindi mo galingan akong naong, ha?
Amaw.